Igsuon, maanindot ang kinabuhi nga magmahal ta Ginoo bisan wala man tay gipangayo. Maanindot ang kinabuhi nga magmahal ta Ginoo nga maitag lawas. Tungod kay ang atong pagmahal sa Ginoo munay atong pundong deposito nga maing buhat nga bahandi ngadto sa kasing-kasing sa atong Dios. Sa higayon nga kita nausab ang manginanglan or sa higayon nga kita magatubang og problema pagsulay, diya nato mabati ang hantuhan nga suporta nga tabang sa Ginoo. Pinaagi sa iyang gahom, pinaagi sa mga tawo iyang gamiton alang sa pagtabang diya kanimo. Dili taan ang magmahal ta Ginoo sa higayon nga doon na lang tay pangayoon. Dili taan ang magmahal ta Ginoo kay kita karon nagatubang nagkalisdanan kalisod ingon man ang balatian. Tungod kay tamis mahalon ang Dios nga wala tay gipangayo. Nindot mahalon ang Dios nga din gihalad yun nimo ang kinatibuk-an nimong lawas ug kalag kusog nga pagdayeg alang kaniya. Tungod kay sa mga journey sa imo kinabuhi nga magatubang kag kalisdanan, mabati gyud nimo nga sapnayon kaniya. Di ka karilit no kay wala pa man nimo mahala ang Dios. Sugdi na igsuon. Amen.